RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadalaning atong tumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Carla, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka anak. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kondisyon sa kumbana. Sukad gud ni siya nanambok, hasol na gyud ang among panagdog magapii, aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Ay, kinuog ko. Ay, saan na ko pagkatukan? Ay, nasapa mong diting hagok ni Chuck. Ako siyang kasabot nito. Aron maundag ang iyang hagok. Chuck. Chuck. Nasabi. Pauna akong katubig. Hindi ko makatuog sa kusog ni mong hagok. Nihagok pagod ko. Mulang, kusog kayo. Lingog-ngog kayo eh. Di ko katog. Sorry. Ako mahibaw. Dali na mga tuog na ta. Katog mo na untahin ko eh. Sa di pa mo balik og hagok si Chuck. Daliasan niya ako ko eh. Mapagani ko katog. Saan man ako sa pagkatogan eh. Ay, Rinak. Nanang baon ni mo di Kaligo na sa daron, dili ka malate sa klase. Oma. Wakatog, ma. Sabak es papa ni mo eh. Nag-away mo. Hoy, sabak lang gid kay ngagok niya, di ko katog. Kusog na bitong muhagok na sa papa man, no? Sukaron gid na siya nanambok, ingon anak na siya. Mao ba, ma? Sunod, di na ko matog sa mong kwarto eh. Adto na ko dug ni mo sa mong kwarto, Irene. Ha?
Nganong adto naman kuno katog sa kwarto ni Erin? Gusto ko matog nga maninahon, Chuck. Kita-utaw na gyud nga permi na lang kung way katog tungod anang hagok ni mga saba kaayo. Maugid ka na hinungdan? Dili ka nga doon na kay laing lalaki. Ang gusto nang nimo. Unsa man ako pagkakitag laing laki ani nga naaraman ko permi din hisbay. Kung mugawas man ganing ko kauban kaog ang mga bata kung mga untas kawas. Ay kung butang-butangig sa ha? Kababor sa nimong katarungan, oy. Aron di na mudog nga ako. Tungod lang sa kong hagok. Uy, ay gyud nag-ilang ng paghagok ni mo, Chuck. Kaysa pagkatinuod lang, no? Hasol na gyud kaayo. Permi na lang kung way tarong tog, ana. Mong musugot kang sa dili. Magbuwag ta katog. Di na ta magdog. Carla. Nagkagrabi ng paghagok sa kumbana, nga di nagit ko makatog kung magduog ni. Maong mibuwag na ko niya pagkatog. Unya, Carla, oh, pa, niyam lagi ka. nagaunsa rin mo din eh. Nag-away mo din, Chuck. Ha? Ang sandi mong nibawaan pa? Nagbuwag naman ko mo katog. Oh, wala na pa, uy. Nibuwag lang kong katog niya kay tungod sa lagyan ng kakusog niyang mohagok pa. Ya, o din ay sulban sa problema. Pa, Ipadoktor na si Chuck kung anong ingon ana ng iyang sitwasyon karon. Pangitaan og sulban ang problema, dili kay samutan ninyo. Nga hangtod ang inyong relasyon isip pagdiayon, pasakripisyo. ipadoktor pa bago ng kakusog na mohagok pa, uy. O, kay wa matabasayon. Basig may diferensya siya sa lawas. Mao nga naingon siya ana. Da, sa iyara ng kadako pa, uy. Siyang bisyo nga sigig inom niya, sigarilyo pa gyud. Di pasabgod mo patuubad lungon, uy. Basta kay suway ninyo nagpagpatsik up og doktor. Kay basig may lain ng seryoso pang gibati si Chuck. Pa, Doktor boy. Wa tay kwarta. mao na diha. Unya, ang saon man nato, anak, kung dili ka magpa-doktor. Pagpaniwang na lang lagi. Ug undangin na ng imong bisyo nga inom og sigarilyo, uy. Wa man sila kamatuuran gud nga mao na hinungdan. Heda. Dili ako pa doktor. Wa tay kwarta. Chuck. Hala, parehas na sa akong ka-chat nga kanu. Nausab siya ingon ana. Sleep apnea ang tawag ana. Ha? Og na siya gigamit nga machine nga gitawag og CPAP machine. Kung matuog siya, isulob to niya nga murag oxygen. Ha? Nagpila man sab na? Among gitan-aw sa online ang gitawag og CPAP kung continuous positive airway pressure. O mahal man day kaayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nganong may sama man sa kumbana nga kusog kaayong mohagok? Digit ko katog sa kakusog. Gusto ba nga mao ni gitawag nga sleep apnea? Tungod ba ni sa iyang katambok? Ikaduhang pangutana. Moinom og mo sigarilyo sa mga kumbana. Mabasab ni hinungdan ang iyang bisyo. Pero may uyuan man sab ni siya nga sama niya kakusog mohagok good. Kaliwat ka ni nila? Ikatulong pangutana. Kinahanglan bagod ning ipadoktor? Kung amo siyang ipadoktor, maulian ka siya? Asa man may nga doktor mo duol? O mga pila masab ang magasto? Ikaupat og katapusan. Nag-ingon ang akong amiga nga may ka-chat siyang migamit anang CPAP machine.
Epektibo ba na nga mahal man? Wabay tambal lang unta kay apike masamis kwarta gud. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Carla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug nga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is if you hate the ability to love, love yourself first. Mao gyud no? Anang wala man siguro po ilain gyud po magigugma si mong sa nato kuda atong kaugalingon no? Kay na kay partner come and go pero ikaw mo grooming sa kagamay imo sa taga-agamay inunta atensyon ang imong kaugalingon di lang po magpabaya kay kinirabang atong uban pod no? Tanawon gani nga medyo naglago lang ka pa second class citizen gyud ka ha? Di sag-asa tamo adto ning kalibutana basta kay tanawon nga medyo baratohon ang imong gisulot, baratohon ang imong sakyanan, purbeda dili kausan ning parking ko da sa pier area. Akong gidrivean L300 nang baratohon na nga kuan ba dili katang mga mahalon nga milyon-milyon, purbeda wa gyud ko gipaparking. Pero nangisog ko gamay. Diha pa pamamalagi na og di po ka magpaila pug kinsa ka na ba kay ikabuga nawa tukon gyud ka. Okay, so ang ato magtatampo karong adlaw si Carla, 42 years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak ug wa man niya gibutang ang address. Mitungod aning sa bato, kusog mo hagok, kusog mo snore, mabatin na sa drama. Kinsa may itong great, no? Maayo dahil pagpaminaw ni Honorable Barangay Captain Christy Ababa diya sa Kantawan, City of Naga, Cebu. Kap, ug kinsay wa mo tuman sa sanitary code, fair ang pagtatar. Ha? O, ikaw, amang kamutuman, close ka, relocated ka. O, ikaw, nintuman ka, di, magpabilin ka diha. Ingon na naman yung kinabuhi, why exempted? Fair, good fair lang ba? Ay, maamagining kinabuhi agad. Naman ito tayo tumanon nga balaod. Otherwise, there will be a disorder, no? Disorder. Taganag disorder, eh. Kita tag sumbagay, ug mapil ditong usa, bantay man ka, kay mubawas mo ito. Ug ikaw po'y dihado sa sumbagay, mangita po ka medyo sa mga kabaw, so why kahumanan? May na lang, sa buto na lang, ha? Di na lang mag-away, kay may away, abogado may magnisi yana. Okay, so may ang pagpaminaw di ay ni Lloyd Pukong, ha? Di sa Mualbual. Security officer na nato sa TRC Argao, no? Ingon siya, Dok, kinanglang yun nga atay AAA, naning kinabuya. Hati ha, unsa man na, Lloyd, sa kinang abdi ka, mag-amping o magampo. Okay po, no? AAA, abtik, amping, o ampo. Okay? So, ngadto day, nagchat na ko ni si Gilbert o si Edie Espina sa Dumlog, no? Unsa kay tuyo, ani? Mayong pagpaminaw, no? Og si Nestor og si Linda Pasaylo da sa Minglanilla. Elfe Alpante da sa Minglanilla mayong pagpaminaw, ha? Og si mga kamumot family da sa Naga. O, mga taga-sugod sa Danliti, maadjong adlaw ninyong tanan dia. Okay, going back to our sender si Carla. Unang pangutana. Nganong may sama man sa akong bana, nagkusog kayong muhagok? Digyo ko katulog sa kakusog. Gusto ba nga maoni gitawag nga sleep apnea? Tungod ba ni sa iyang katambok? Kaning apnea, this is a medical term which means maglisod og ginhawa. No? Nasugay kaila ni, dito nag-seminar mi, porbidang kusuga. Naano siya makina, kanang murabag gadget nga itaod para mo
ma-minimize ang snoring. Meaning to say nga dili good fluent or dili good dingon ta libre ang pagdaloy sa hangin sa atong mga respiratory passages. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Apo uban na rin ay restless leg syndrome, na uban na himog istorya nga natug, na uban nga maglakaw nga matug, na uban nga daghan lagi mga sleep disorders, no? So usa ni siyang snoring kung tawagon o sleep apnea ang ingnon ta problema. O common ni siya, Carl, sa mga taong obese o kanang mga overweight, no? So usa na. I-advise ko nun ng imong banang magtakilid matog, magtakilid, Unya, try to find a way nga ma-maintain niyang ideal body weight. Unya, wa nagikumo sa muduol ni siya usa ka pulmonologist, na kay naa na sila itaod nga mura og kailangan doktor nga nagtaod ay nagka-roommate may kausa. Pero di na lang ko may laboratory ani kay di ba ako pulmo, no? Pulmonologist ang doolon ani para nga makorrected ning iyang sleep apnea kan maglisod og ginawa nga murag makuyawan ka og di na ba mo ginahawa kay murag mo utong, no? Kasabot gyud ko anang imong bot pasabot, Carl, kay naka roommate ko kausa day usa ka seminar ako gi-atinan nga ingon ani ang akong experience asa ako way tog. Kuyawan magkagalo di na makadi siya mo ginahawa kay murag mohunong magkadali. Okay, kaduhang pangutana, moinom og manigarilyo sa mga kong bana. Mao basab ni hinungdan nga ang iyang bisyo, pero may uyuan sab siya nga sama ni ani kakusog muhagok kaliwathan ni nila posible, no? I-trans the family kung mga tambukon yun o kulang pod sa inunta exercise asa po na, no? So naamo kita ideal body weight depende sa atong height ug ang atong inunta nutrition. So, usan niya kung balikon sa mga sleep problems, naani siya tambal, naani siya kuan nga mga tambal nga ma-minimize, ug naani siya aparatos nga i-connect niya ani, ha? Dili ko mo elaborate ug unsay nga sa aparatos kay dili ko in authority to explain, pero naani sila itao diha nga makapa-minimize o makakurir ning sleep problem, ha? Balikon ako sa makausapa pulmonologist ang doolon ani, hanta kayo diri sa Sugbo ug sila na mag-evaluate kung unsaon ni nga problema, ha. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud ning ipadoktor? Yes, kinahanglan gyud. Kung amo siya nga ipadoktor, maulian ba ka siya? Yes, maulian siya. Asa man nga doktor mo dool? Pulmonologist. Kung mapila man sa kay magasto, depende. Kung government doctor, medyo naamagani pero minus. Pero kung private doctor, siyempre, mo charge po ng doktor nya. Naman sila yung mga gadget nga itao diha. I don't have an idea how much it costs. Pero makagasto kita gamay ni ani, no? As to how much, di ko katubag ana. Kung saan klaseng doktor, adult pulmonologist, no? Kay adult naman ang imong bana. Sa labing madaling panahon, kay simbako lang din na gyud maulian. Balikon ako, kuan kusog kaayo niya muhunong pila ka seconds, kuyawan kag di na mo ginawa. Yun na ginawa, kusog kayo ang tingog. So, mga na, ang kadlukan po, basta ikaw maminom, maratol po ka, no? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Ang ingon sa akong amiga, nga may kachat siyang may gamit anang CPAP machine. So, mga na akong gingon ninyo kanina nga CPAP, no? Muna ni siya, o kanang, murabag ka nang mag-snorkeling bitaw ka, das dagat, no? Muna itaod sa mga pulmonologist kaning CPAP. Wa ko'y idea how much this machine will cost. Epektibo ba niya, yung mahal man? Epektibo ni siya, as to the price, I don't have an idea og pila ni siya ang usa. Wala ba'y tambang lain kay apike man sab may og kwarta. Maybe they can the doctor, attending doctor, pulmonologist can prescribe something nga makaluag sa mga respiratory passages, mga bronchodilators or unsa pa diha nga naatay mga tambal nga painom nga mugaan ang paginhawa, wa murag mabarahi, no? Para maintindihan ko ninyo nimo Carla, murabag ka nang nagtambal bitog asthmatic nga pasyente hubakon, mura maor gyud, mura gihubak nga maglisod ang ginawa. Lahi po tong hubak, no? Lahi po ning sleep apnea. Pero related na ni sila kay this has something to do with the respiratory system.
So kaning CPAP available ni siya as to how much, wag ko idea, no? Sige lang kay mangutan na kong pila nya sunod na kong sibya, ako lang i-apas unya kung pila ning CPAP, no? Naani siya available, mura na siya gisulot, mura na siya mura ka ng mga astronaut bitaw. Mura kag astronaut kita ka ng mga ipadang atos buwan ngato sa Mars ano bang ko maganang kanapong na mag deep sea diving kanang mga snorkeling muna nga na mura gingon na ug itsura or kini bang mga firefighter bitaw, mga firefighter nga musod sila ka ng sunog nga building pananglitan, magsulot sila murag mask sa ilang naong. Okay, so now takasabot ka sa kong speaker ni mo Carla o nga to sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa. Kini nga tong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot rin ko makatambag, no? Dili ko knowledgeable tanan, daghan sa kong limitasyon. Pero as much as possible, makahatag kog ingnon ta tubag sa inyong mga pangutana o mga kahasol sa kinabuhi. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakar man. Daghang salamat o maayong